May tarong sweldo. Akong sweldo na November 30 kay gihatag ang kuwang na sweldo gihatag nila December 15 mangguro kung ako na sayop. Unya kanang moto ang ilang gihatag primero nako nihangyo ko nila nga 4K akong kuon kay nam koy utang silbi. Kuon jud nako nakoy utang nakoy anak. Unya 4K lang gihatag nako pag November 30 mo to pag December nag-duty pa ko na December 1, 2, 3, 4 nangayo ko og 2K nya niingon raman nga dili daw pwede mo to 1K ra daw mo to ato ko nalain kay sweldo man na nako angay man nako pangayoon anya wa pa jud mo to ni resign ko ningon kong ma'am resign ko ma'am ani mao to wa say makabantay taron sa akong anak nya ni resign ko anya pag December 15 na nila nahatag ang kuwang nako na sweldo para sa November 30 mo to gihatag nila ang 4,600 ilan ang gihatag nako ana December 15 so buto na naon ko ana siya kanang late na kaayo imbis November 30 na nila ang ihatag na anas nabot na sa December 15 mo na nagsap mo to okay na nihatag na sila nako mo to ang sabot ni ma'am ni chat niya sa mo ang sa ko ang February 25 mahatag among last pay kay nahog mi og awol kasabot ra mi ana naghuwat mi February unya sila akong kauban February 19 wa man sad gyapon sila natagaan kay daghan og alibay daghang rason nga inana nga kanang ibaligya pa daw nila i-assume pa nila nya lahi-lahi man ang rason na mo taga-usa na mo chat ako ni chat ko pag Wednesday nga sure ba ko matagaan ang gisulti ra man niya nako ang reply ra niya nako Sir Hawit sa wala daw na dayon og kuan sa buyer mo to galibo ko mo to magmutual lang kog brigada kay gawas wa sila na bayran ng uban February 19 nga nasaad nila ako pud isad ko mabayran nang mo to maniguro pud ko para maaksyonan dayon muna ang akong tumong ang akong last pay unta mahatag nila February 25 kay ang ingon man niya diri matud pa sa chat nga bat nasabot so dapat March 4 ang release ana bat nasabutan naman na nato February na ko i-release nakabuhi na sad kog storya ninyo about ana no negotiations naka schedule na diri sa ako ang need ko mo release on or before 25 of February. Mo message ako ninyo og for pick up na niya ni chat ko niya. Ni chat man among kauban gahapon sa gabi man siguro sir nga wa na ba jud ay pag-asa nga makuha ang sweldo. Niingon man ang reply sa mo ma'am sir nga wa na jud. So apil pud ko nga wa na poy makuha pag-asa ako akay wa magi nakuha ang uban nga wala na awol. Samot na kaha ko. Mo to naninguha mi diri nga ni ari jud mig brigada. Balag magbuntag ni sayo mo ari. Ma'am, sir, palihog lang kog hatag sa among last pay nga atong gisabutan kay kinahanglan pud na namo kung kamo nahinganlan pud mong kwarta mas labaw na mi kay usa ra mi ka trabahante. Ang akong panawagan sa among amo nga ex-amo Ashley Choi and Kwanggu Choi, please lang intawon amo ang sweldo among gipangayo. May unta karong simanaha or sunod ugma ba makahatag na ninyo kay lisod kay amo ang sitwasyon karon. Labi na daghan kay mig panginahanglon. Labi na sa mga anak, sa mga pang-adlaw-adlaw, sa mga boarding house. Ug usa pa sad ang amuang kanang kinahanglanon nga pagkaon. Ang amo lang unta wa nay daghang rason, wala nay daghang palikod-likod nga istorya kay murag bisag asa namin naabot. Daghan na kay like katong sa contract signing, wa gyud nahimo bisag usa. Igo ra istorya, wala ra dayto. Igo ra mi gipaasa nga kanang wika mahatag na ninyo pero wala man gihapon. So amo ang solusyon ni ari mig brigada kay aron makita gyud unsa gyud ninyohang kuan gyud nga masolusyonan ba gyud ninyo amo ang problema o inyong problema. Usa pa sad dili na namo problema if kamo nanginahanglan og mas dako pud nga kwarta. Kay inyo man ang kuan negosyo. Inyo man ang kanang problema nga makakuan mong funds inana, so ang amo lang unta, amo ang sweldo makuha kay dugay na kaayong panahon na mong gihatag, dugay na kay panahon na mo ang ihuwat, nya wa ra day gihapon. So karon ni dangot mig brigada kay no choice man gid mi, wa man gid mi ikahatag namo. Nya usa pa sad sa amo ang mga messages kada usa namo, mo reply ra mo o ganahan. Unta ang amo ra man unta ato is update ug kanus agi ninyo mahatag wa gyud maskin usa ka chat. Ara pa mo ni chat karon na.
ni chat mo kay gibrigada naman mo. So no choice sad mi, bahalang mga suko mo diha kay among pasensya na ubos na, nahurot na. So ang amo lang ta panawagan ni Ashley Choi and Kwanggu Choi. No choice mi, among sweldo kwaon ng maura unta. Ndaho, mabasa ninyo, makuan bahala makita na sa tanang tao kay wa mi paki. Kay among sweldo among giapas. Wa mi paki unsay maingon sa inyo ha, unsay makuan ni kay inyo ha man ang problema, di na namo sayo, inyo na sanang sayo. Ang akong panawagan nga ma-release dayon ang among sweldo nga 18 days dako pa kay na nya kinahanglan gyud dayon nako kay kuan kog tambal, nagtake kog tambal. Nya mura gyud na ako ama di na gyud unta dugay-dugayon kay dugay na kay namong paabot. Bulan na gyud kape namong paabot ang among sweldo. Dapat ma-release na gyud unta dayon.